Aray, dako niya. Amo niya. Yes! Ang galing talaga. First time ni guys, maluto kita. Sinigang Red Tilapia. And we will use only tanglad or lemongrass, tangkong, luya or ginger, sliced thinly, talong or eggplant. Unahon ta lunod ang luya sa water together with lemongrass or tanglad. If gabukal na siya, punta naman lunod ang kangkong. Once soft to bite na ang kangkong, iahon ta na siya. Para evergreen man gihapon. Then, ibutang ta na ang aton nga red tilapia. And since wala kita real sampalok, nor sampalok lamang, pwede na ilunod ang eggplant. Allow a little boil para maluto ang eggplant. And last, add salt to balance the sourness and saltiness. Luto na guys! Time to taste ang sinigang Red Tilapia. Yummy guys, the best, unexpected.